A spiritual teacher once said this: when we have nothing left but God, we discover that God is more than enough. Kung wa na gyud kunoy laing mahibilin sa atong kinabuhi gawas sa Dios, atong maamguhan nga ang Dios sobra na kaayo para sa atong mga panginahanglan. Mga igsoon, mangutana ko ninyo karon. Nakasinati na ba mo nga nahutdan? Daghan ka nato usahay makuhaan, makibrahan, tingani maalkansi. Pero wag yun nahutdi. Apan dili nato malilong mga igsuon nga naagyoy atong mga kaigsuonan nga mahutdan yun in town tungod sa lain-laing mga hinungdan. Kung ugaling, aduna tayong mga silingan o mga tao nga makitaan nga anaa sa ingon nga kahimtang, dili unta kita magpanuko sa pagtabang. Kinsa nasayod kita ang mga anghel nga gipadala sa Dios para aning mga tawhana. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, from the Gospel of St. Matthew chapter 9, verses 18 to 26. Nadungog nato ang istorya may tungod sa babae nga gitalinug-an, a hemorrhaging woman. Babae nga masakiton, adunay abnormal nga pagdugo sulod sa 12 na ka mga katuigan. Kini maong babae naninguha sa pagduol kang Hesus aron mangayo kaniya og kaayuhan. Atong masayran mga igsuon sa laing account ning maong hitabo. Try to read for example the Gospel of St. Luke chapter 8 verses 43 to 48. Atong nasayran nga kining maong babae nahutda na sa iyang katigayunan tungod sa sige og patambal from one doctor to another. Unya, wa gihapon siya mamaayo sa iyang sakit. Ug abi ninyo mga igsuon, kining maong babae nahutdan dili lang sa kwarta ug material nga kabtangan, kundili sa mga tao usab nga maduulan. And this is the thing that really made it very difficult for that woman. Atong sayran mga igsuon nga sa panahon ni Jesus, ang usa ka babae nga dugon o magdugo isipon sa mga Hudiyo nga mahugaw. Wala na siya katungod sa pag-apil sa mga liturhiya ug bisan sa normal nga pakiglambigit sa isig katao. Unya, ang tanan, tao man o butang nga maduol o masabod sa maong babae nga magdugo, ila usab nga isipon nga ritually and clean o mahugaw. Busa, kining maong babae, gawas nga wala na siya'y kwarta, wala na sab siya'y mga tao nga maduulan o masangpit sulod sa dusina ka mga tuig. Ang maong babae, dili lang masakiton, siya usa ka sinalikway in town. Ang ebanghelyo nagsaysay nga ang babae nga gitalinug-an miduol didto sa likuran ni Jesus. Nagpaluyo lamang siya kay nahadlok siya ug naulaw. Ma-imagine nato mga igsuon nga iya kining gibuhat sa hilom ug sa sikreto nga paagi. Tingali nagpurong to siya aron dili siya mailhan. Puno siya sa kahadlok tungod kay ang iya manggong gibuhat nga pagduol sa mga tao o sa man kabutang nga supak sa ilang balaod tungod sa iyang kahimtang, tungod sa iyang sakit nga pagdugo. Ang babae naningkamot nga makaduol kang Hesus ug abi ninyo gihikap niya ang biste sa Ginoo. Ngano man, tungod kay didto sa iyang kinahiladman, nagtuo siya
Ingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko lang ang iyang bisti, mamaayo ako. Wow! How simple and how strong is the faith of this woman. Di sa manggikan, kining maong pagtuo sa maong babae. Faith is a gift and it can only come from our Father in heaven. Sa dihang nabantayan kini ni Jesus, unsa may ang gibuhat? Nasuko ba siya sa babae? Naguol ba siya nga matakdan sa giisip nga mahugaw nga babae? Wala gyud. Hinoon, giingnan niya ang babae. Anak, ayaw kahadlok. Ang imong pagsalig nakaayo kanimo. Grabe, no? Ug ato bitaw nga sabto nga bation kining mga pulong ni Jesus, makatandog sa balatian. Diyaw ba? Ang sinalikway sa katilingban. Ang tao nga giisip nga mahugaw, iyang giingnan, anak, ayaw ka hadlok. Ining, ayaw ka balaka. Ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Indeed, my dear friends, nobody is a nobody in the family of God. Kini nga ebanghelyo, angay nga magdasig kanatong tanan. Una, sa mga tao nga anaa karon sa maayo nga kahimtang, hinaot nga madasig kamo sa panig-ingnan nga gipakita ni Kristo. Ang mga tao nga naglisod atong isipon nga anak sa Dios ug atong igsuon nga nanginahanglan sa atong panapang. Dili unta kita mutan-aw kanila nga mahugaw ug angay likayan. Hinuon ato silang dawaton ug tabangan sa ilang panginahanglan. Unya ikaduha, ngadto mga tao nga daw mibati na nga wa nay mahimo ug halos mahutda na sa ilang paglaong. Hinaot nga madasig kamo sa pagsunod sa panig-ingnan sa babae sa atong ebanghelyo karon. Duol kamo kang Jesus. Uban ang dakong pagsalig nga dunggo niya ang inyong mga pag-ampo ug ihatag ang inyong gipangayo. Always remember this. When we have nothing left but God, we realize that God is more than enough.